Ba classmate man ta sa una, bay? Kalimot na ka? Ikaw ang itong kaigit sa una. Ikaw mo gusto kay mga santol no, just luyo ba. Ay, numdum pare ka de. Oy, bay. Oh, Mo, ate, mo itong reunion og babay. Reunion, reunion. Nanapod na imong reunion. Sa muta karon nga umaabot ng eleksyon, daghan mo mga tabi ana. Ako'y pa buton. Ako arjong boto oy. Sa may magbuot sa kuha, ako rin mabutar. Nya ikaw bay. Sige kag kuy-kuyog atong kumpanya. Nya nakay nasapi. Wala god, kuy kuyog ra god, di. Lingaw-lingaw ba? Ako ang kandidato, bay, 100% nga. Daugay, bay. Ah, kasiguro rin ka di. An bay wa may pulan-ulan gikan ri padung to lipot. Nya ikaw ra din ang kumpanya. Tagkan bi. Bay kami ang kumpanya, kusog man po naman kandidato. Nay sus, kandidato yung balak ignaw. Balak. Nya, sugalay ta. Nya, saan pa'y sugali mo? Ko sawa. Asawa ka batik na nga to. Nagbantay lami man ni mga gwapa pero buta. Nya yung asawa, bungi mo kay asawa kay sugal mo. Sugal kay kagwapa sa kong asawa. Nya, sugot kay buta mo to di ko sugot ay upaw pa yun. Bisan ba bahala na. Oy oy oy. Oh, Sa mamumura mga mga buang priyar mambiya mong duha. Guwapa sa asawa. Kamo sa inyong eleksyon niyo. Nya mag namoy makuha na. Ah. Sa ligay mo sa kuwang kandidato nga imuo ko niya pulis. Pulis. Bungi kay grado, mapulis na noon ka. Nya, magbuot na ka nga siya may pasulod nako. Wa gyud ko kadungog og nay na pulis way grado. Nagsiway mo si kaso sa mga papilis. Nya ikaw bay, unsa bay ipasalig sa kandidato nimo? Wala lang god. Nya wa kay makuha na. Kay Wala. wa kay kwarta ni gulis sa inyong balay. Ah, okay ra man po ng asawa pod. Hadlok po to siya nako. Aw kung mao man na. Eh, di ta mag-away, manguli na lang ta. Ay, Uli tayo. unsang taon. Sinabot na tayo tayo ulit tayo. Samok mo siya ha. Muso. Panuway to kay dako. Napildi gyud ko ron ang lawa. Sus, di ba nila diri oy? Damian! Pagkapag Asam tong animal oy? Damian! Hoy, Damian! Uy, ga, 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 ga. Diin ka gikan animal ka? Diin ka gikan? Ha? Diin ka gikan? Diin ka gikan? Ha? Diin ka gikan? Diin ka gikan? Ha? Di ko nga pagkapangampanyan no? Oh, gani ha. Panya? May kahoy diha. Wala, Tubig. wala po. Maligo ko. Kaligoon kay ko. Gabi na marunong ga. Abi ni mo no, pildiro ra ba ko? Kilawon ta gyud karon, kilawon ta gyud ka. Sa paglungan, paglungan, paglungan. Wala na may bugas ga. Ay animal, wa kay bugas. Wala kay. Di kwarta. Pagpalit og bugas dito, pagpalit og bugas, ha? Pagpalit og bugas. 5 pesos na, pagpalit og bugas to. Sige. Pagdali, pagdali. Rinda? Rinda, able. Able lo Rinda. Rinda? Rinda. Ay, langga. Ano ka ga? Eh, gigapoy ko. Gutom ko. Pagukad. Di mo naman nilungag langga. Gano ka malinungag? Wala yung bugas. Ah, pangutang ito. Kanang style mo magsige sa lingkod make up anay mong nawong. Pangutang dito. Pangutang. Gawas. Gawas tri gawas. Magsige ka gyud ka. Lagi, mangutang ko langga. Ikaw pagali, kinahanglan magadala ka sa mong utang. Wala na bang pag-ibig sa puso mo? At di mo na kailangan? Asa ko mangutang bugas kali oh. Ang pautang na mo, daghan ako utang. Oy, Mare. Mari, Oy, asa man ka paingon oy? sugo ko sa na mari eh. Oh, sige sugo. Utang lagi na mari. Utang og. Bugas. Aman. Sa tindahan lagi ni kuan lagi. Hindi, eh, oy, nganong nagkurog-kurog tawang kanamugnaw tawang. Isip kay kumbana man. Eh, unyag isog ay atog. Dayon. Lagi mari, wa ko'y kwarta mari eh. Sus, ikaw man gud no. Mahadlok jud kay imong bana day. Mahadlok jud. Sus, kapila ti ka ina sa una pa ha nga. Ayaw ka hadlok sa imong bana kay kanang bana. Sus. Gano? Siya ray bana. Ay, palitag lain bana mahadlok ka. Isip kay mari, isip kayo. Nga, onya, di kulata ka. Okay, kani. Mao na mari. Sino baga na? Oh, Ay, bura. napamari eh. Grabe kayo. Sus. Ginoo ko. Sa una unta to, day, kanang tong kaslon mo, day, kanang gikasal mo sa una. Oh, Sus, kanang tong timpon tinglod, niluhod na yung kaday, then pag-human og kasal, day, naguna-una ka gawas. Oh, then di bali kasi imong bana, imong gilagpak ang lubot. Ano, Sus, are? sus, ang resulta, day, under kay imong bana. O tanaw akong bana ron. Kasi andira. Huwa, are? Ano, hindi ay? Tudloan di ka. Mangulit ta sa inyo, ihatod di ka sa inyo. Iabot to kung isog imong bana kung kulatahon ka. Sukol ha, sukol ha. Ay, sukol yun. Ta, ihatod di ka sa inyo. Ihatod di ka sa inyo. Ihatod di ka. Tala, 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 tala. Ihatod di ka ha. Ihatod di ka. Ihatod di ka. Pre, oy. Ano man na, pre? Ano man ka, pre? Dugdaog, gisugol. Dugdaog. Sa asawa lagi, pre. Ano man? Under day ka sa mga asawa day. Under, manong ko karon noon. Under ayaw pagpa-under ng asawa. Di ta pa-under asawa. Yang ayan la kitay nangita nya. Under ta. Eh, gali, pre. Ako talaga ko. Ayaw pagpa-under ng asawa. Patas. Hindot patas. Di makuma. Ngangod, pre. Pinakaya dapat ang asawa, pre. Nigugma, ba Tuon ako na, sa pre. inyo ta. Ug unsay kuan sa mga asawa? Sukli. Iyo lagi, pre. Sukli. Di kaya na ko, Kay, pre. para mapakgang na iyang mga kuan. Yung mga style niya nga andir-andiron ka. Ay sus, ay pandir-andir na. Ito na to. Kay kanay mong asawa ug imo kanon maanad na imong asawa. Maanad na imong asawa. Kana, pre. Sukol, mare. Sukol, mare. Sukol, mare. Sukol.